straight to the point. Okay, mga kaigalan to sa tagagpagtagad ng gamay kay murman gunoog ka na ang medyo na kuansad ni na dunay nahitabo itong sa Danao bitaw mga higala. Ato lang pahimangno sa mga motorista o dunay mga inana. Isitahon ka sa mga traffic enforcers, kalma lang. Kalma lang kay mas dako man o problema bis kay traffic violations o unsa na inyong gilalisan din ha. Kunya og inana nga nahinayak hinuon ning tawhana na nukmod mga higala na nukmag sa kini ang head mga kaigalaan sa kuan pangu sa traffic enforcement unit na dako ng problema hinuon ang kalakiha. Yato sa ipakita ning video gamay dong be. Kani mo ni. So naglinayugay man ni. Nay audio ni. Uy. Medyo dako ning tawhanan ning kuan. Wa basta mutabang ning uban nga. Naa nay audio wala. Wala. Oh. Mo na hitabo Medyo na may pagidaro na po ning kuan na di ay. Oh. Be. So naglinayugay sila. To mas dako man ning usa. Wa po na pugni sa uban nga kanang kuan dayo. Naunsa man ning kalakiha mga kaigalaan nga. So kuan ni siya mao ni ang nahitabo ni ang traffic head sa Danao ang gitukmod. Oh. Na kuan niya hayang gyud. Pangunis Traffic Enforcement Unit sa Danao City ay nakita sa video nga nahayang human gitukmod sa saka lalaki mga kaigalaan no. Ang nitukmod niya wa makapugong sa kalagot matud patungod sa istriktong pagpatuman sa mga lagda sa trapiko diha sa Danao City. Kinibitan trabaho ni mo traffic enforcer kay ikaw man maoy mang sita diha. Alang sa mga motorista ay namo pud mo og kwan. Ipaagi lang diplomasya usay pud kini mga traffic enforcer do na gyud magkainitay sa kalsada, init pud ng kalsada daan. Unya magkainitay mga sugitig paminaw. Naglinayugay ni sila. O kini wa pud mo kaning uban. At usaw bisag mutabang mga higala yang giuna yang cellphone sa. Nilayugay. Dako maning usa ka tawo. Kining uban po nga nag-helmet, tingali mga motorista sa nila, mura mag na uniform, mura man og di ba ni mga traffic enforcers sa Danao. Mura mag dunay uniform. So nagtaki ang tawo na sa may pangidaro naman Oh, iyang gilambuyog mga higala mura og kini kuan gyud siya. Nagpadas ka init sa ulo unya kini mabutang man nato mahigalag. Naa man ni mga kaigalaan kay headman sa traffic division medyo nakasukol sa og kanana ang tao nga naas otoridad na mas dakong problema ng kalakiha ron. Ni ang kuan. Medyo may pangidaro na medyo may pangidaro na mahigala kini maong traffic division head sa Danao. So kanina ay kuan delikado ni physical injury pa ni pagka kuan na day pagkapusdak. So dakong problema. So atong tambag sa atong mga motorista makalalis mo traffic enforcers or makakuan mo din iagi lang yung diplomasya kay bawat init ka ng kalsada pero kalma lang no. Giunsa man ni sa pagkuan sad ato lang ning pangutana sa didto mga higala unsa gining hitabo pero di pod maayo ni no. Naanay pamahayag ang mayor naa sa kuan atong paminawon kuno ang kuan day pamahayag sa mayor sa Danao City mga higala labot ani unsa na yung kuana no kani paminawon ta kuno. Maayong adlaw mga Danawanon, nasayod ko sa usa ka video nga ni viral karon sa social media diin makita nga giasulto sa usa ka individual ang pango sa Traffic Management Office ning atong dakbayan. Nahitubo kini panahon sa pagpatuman sa mga balaodnong nasudnon ug lokal kabahin sa pagdumala sa trapiko ning atong dakbayan. Particular sa padayong road clearing sa mga kadalanan nga gikalipay sa kadaghanan tungod na hapsay, luag ug nahimong hamugaway ang mga dalan ning atong dakbayan. Atong ireserba ang tanan natong mga komento ug ipiyal kini sa saktong awtoridad. Paghimuon ang usa ka investigasyon kalabot sa panghitabo. Ipadayon usab ang professionalization sa among tigpatuman sa balaod trapiko. Dili ko motugot nga iresolba na lang kini pinaagi sa bayolente nga pamaagi. Allow me to take this opportunity to remind our fellow Danawanon, especially motorists, including those who enter Danao City, atong sundon
ug irespeto ang mga balaudnon ning atong dakbayan. Pagsulob og helmet, paglock yun sa strap niini, sa dili pagpanigarilyo samtang nagmaneho, pagbaton og saktong lisensya og rehistro, pagsiguro nga ang atong mga sakyanan o motor kay wala makababag sa kadalanan og pedestrian, og pagsiguro nga dili makapakugang o dili makaisturbo tungod sa muffler. Gidili ang open muffler sa Danau. Kini gibugna sa tuyo nga luwas ka, imong pamilya o ang mga tao sa imong palibot. Our laws exist to regulate freedom and order. Ana atay mga balaod aron sa pagsiguro nga adunay balanse sa atong tagsa-tagsa, kakagawasan ug sa kahapsay sa atong katilingban. Dili sa tanang panahon apektado ka sa balaod. Mahitabo sad puhon nga ikaw mapasalamaton tungod niini. Daghang salamat ug kanunay magbatunta og respeto sa usag-usa. Straight to the point. Okay, mo ni mahigala si Danau City Mayor Nito Durano mahigala sa iyang pamahayag labot ining na viral sa social media sad mga sukit ng Paminaw. Lambuyog man ng ilang traffic division na head mga higala porbida.